sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Cebu, Pilipinas, Cebu, Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Issue sa Mas. Adlaw na may galaga Biyernes, sa kapit sa 15, hindi nga bulan sa Agosto 2025. 15 na lang po kaadlaw, moambak na tanga to sa Vermont. Ato nagbabatiagan mga higala ang mga kanta ni Lolo Jose Marichan. Kamusta magkasukit atos kanginan, ito magkasuking tigpalumay, Lokop Dakbayan sa Davao, Lokop Region 11. Sa tanang naabot sa to ang ining mga oras sa over 90.7 Love Radio. Siyempre pa sa to ang FB Live, ang issue sa masa June Bersamin. Nagyapon kami na ginaot ka na kamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban na sabta mga igala, alang sa laing episode, laing mga isgutan, laing pang mga balitag impormasyon nga to ang pag-asawa. Hindi lamang sa programa nga issue sa masa. Inyong ubos alagad sa kahanginan June Bersamin. Ang tutangad to sa oras alas 9 karong buntaga. O gapipila sa tuang mga isgutanan, mga higala. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga ahensya sa gobyerno gibatiko sa Senado tungod sa pagkainotil nini sa pagpaundang sa online gambling nga mga illegal. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Senate staff o kanhi artista Nadia Montenegro milimod sa pasangil nga nagsuyop kinig marijuana sulod sa kasilya sa Senado. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Sogyod ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga pangunahan niya ang investigasyon labot sa Flood Control Project Fund skandal gibalibaran sa Malacañang. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Comelec Chairman George Garcia planong imbestigahon ang mga politikong nakadawat og donasyon gikan sa mga kumpanya nga dunay kontrata sa gobyerno. TF na po ni. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang nga planong pag-amyenda sa Juvenile Justice Act nga giingong balaod ni Kiko Panghilinan nakakuha og simpatiya sa Senado. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang PNP Chief General Nicolas Torre na mayag nga tanang adik pangit apasumpay sa iyahang kampanya batok sa illegal nga droga. Dili tanang pangit adik, dili tanang adik pangit. Kay kung tinuod ni Sikulas suspek, kay ang iya mang dagway pangit. Dili tanang PNP chip abtik na ay PNP chip na to daw anemic. Dili tanang
Dili tanang general burit. Doon na po'y general nga bahog tik-tik. Kini gumad pa. Mao'y magalang ko. Sa ato aga para gumanuban, para kuyog. Dili sa programang Issue sa Masa. Ako subliod, adlaw na karong Biyernes, katapusang adlaw sa semana, pizza 15. Grocery para sa ato ang family. Abaw sa tanan, bayad ta sa ato ang mga gipang-utangan kay sweldo karon, mga Republic Act 1530. Bayad. So, ay daw yun, natabamba ka to sa tabang isgutanan, mga pasiuna, mga igalang, nagpasupot sila mga pagtimbaya, din sa ato ang programang Issue sa Masa. Sila Junel Falar, good morning din na, o sa mga taga Kabunbon, Malabog. Si Bobby Narbay, Revina Balyocloma, maayo nga buntag din ha. O sa mga ka-ISM daw, shout out to Budjot, naminaw pod sa may Katalunan Pequeño. Si Sir Jaime Balnig, sa'yo pa kayo nagpa-check attendance din ha, sa may Lagaw Jensan. O, kita-kita niya tapuhon din na Sir, taga-antay souvenir kay mo anak kong Jensan. Si Ma'am Elsa Kyutso, good morning din ha. Ingon ni Tori, pangit daw ang mga adik Jun na zero budget good ang ato ang BP Inday in town. Ma'am Maricel Plaza Umawan, good morning. Happy Kadayawan. Ugma ang highlights ata sa tuang Kadayawan. Joey Moderno Juarez, good morning. Sa tanan nato pod nga mga kuan din ha, kini nga ka-ISM, no? Mga ka-issue sa masa. Na magutay group chat din tanan nga mga listeners nato, mga higala nga nagka-interest, nga mahimo nga personal touch ang ilahang nga mga mensahe ngadto sa mga kaubang membro nga ni sa tuang programa munang nagpamembro sila anang kuan ato ang ISM, nahimo na silang ka-ISM, no, ka-issue sa masa. Ayan Kuya Jerome Moda, good morning din na, og si Stephen Rodriguez, mayong buntag. Oy, taon-taon na ko ni wa mag-greet, no, si Vic og si Paul, kanang naay kuan din na muraga bulkatchoy sa may Bago Aplaya, og iyahang mga angel, iyahang mga angel nga walay pako. Unsa may naa niya dyon, kanang kuan lang, way pako pero naay balhibo. Walay pako pero naay balhibo. Ayan. Abtik na kayo ni si Gilbert Jess, sukad ni nahimong kuan user sa Handos Power Coffee, pati naka-abtik. Agaray. Check in pero si Juvenal Borjos. Din na sa bangkal. Check attendance ka. Anyway, thank you so much sa inyo. Sa iyo kayo nga pagtimbayan na sayod ko. Prior sa tuaga programa na anamong daan din ha. Ma'am ni Nits Mion Tanosay. Good morning po. Unsa man ni? Happy birthday. Happy payday. Dili happy birthday. Happy payday. Unya, happy bayad sa utang po. Basta payday. Payday gani. Bayad sa utang. Bayad. So, wa man tayo laing ipasalig nga to sa tuang mga giutangan. Di ba? Atong kanunay istorya, ini nagsweldo ko, muhatag. Ini nagsweldo, muhatag. Pag sweldo, bayad yun ka, hatag yun ka. Naingon nga, muhatag ka. Muhatag kag bayad or mubayad ka. Dili man na nimo hatag kay naman kay obligasyon, di ba? Jo Indrina, good morning din ha og sa mga taga Mulig, Barangay Mulig. Uy, si Dudong Halas din na og si Tatay Rodi Migueliano. Good morning mo din na, no, taga Barangay Mulig. Mga taga Barangay Alambre, Bunayog family din na, si Nanay din ha, mayo nga buntag, minaw kanunay. Og si Kuan, Idi di Paroko, ang bagong naulitaw nga daw gigilasan mga higala kanunay. Gigilasan. Alright! Itag yung orasan, untok na alas 7 sa buntag. Naana po na sabong din na sa Butulusa, permanente na lang mana. Muna giingon nila mga higala, basta pulis ang magpasiugda, walay problema. Pero sibilyan magpasiugda, patay ka din na.
Dakop abto nimo. So, ang magpasiog na gani pulis, hantak, sabong, uban pa din ha mga igalang mga illegal activity. Illegal man yun na. Kaya wa man ay permit. Di man na pwede matagaag permit. Pero, okay. Policeman. Nakalinyada na sa mga bagman. Ayan. Si Manuel Malingkis na, good morning sa may Nalom, Balyok. Jeff Ren, good morning po. No, shout out, Wawi and Dayan, from Kasi Kalib. Good morning din na si Yanel Sopik. Good morning po ninyong tanan. Alright, diretso na. Kaning ubang mga greetings unya na ni. Okay, mabusog na yung tanan inyo ang greetings. Maimpatso ta sa mga isyu karong buntaga. Kung di nato ni unahon ning mga isyu, unahon tanig sib-sib ning mga isyu, di ba? Nagawad rin ni Benito din na sa may Daliao Toril. Good morning pod. Alright. Dili ta mga higala aning online gambling. Kay mo ni init kayong isgutanan sa Senado kagahapon. Sari-sari ang reaksyon mga higala sa mga tao nunot sa sari-sari usab nga komento, mga panlantaw sa ato ang mga senador. Si Villanueva, Senador Villanueva, mga higala nga author sa pagpaundang sa online gambling na siya iyahang kaugalingong bersyon. Si Senador Alan Peter Cayetano, doon na po iyahang kaugalingong bersyon. Si Erwin Tolfo, ang chairperson mga higala sa komitiba nga nagdungog aning online gambling, doon na po siya mga higalay iyahang kaugalingong opinyon. Ato ni mga kaigsuunang usa-usahon. Pero usa lang din ang ato agyong tumbok. Whether or not ipadayon, i-allow, tugtan ang online gambling. Ayan. Kay mo na mga higalay nakapabahin sa kang manang. Nakapabahin sa kang manang. Pikas na mangidaan ng kang manang. Nakapabahin natong mga Pilipino. Ayan. Nakapabahin natong mga Pilipino. Lain-lain. Tungod kay doon na mga higalay pabor nga ipadayon ang online gambling as a sort of livelihood or ingno nato mga higalag kanang issue nga income generating kuno sa bahin sa gobyerno makatabang og dako. Napoy ingon ayaw na kay morally tawag nato mga higalag defective ng online gambling. Di gyud na siya pwede madawat tungod kay labi na ang mga kabataan mapahamak ni ana ug mapahamak ang kabataan, mapahamak ang atuang kaugmaon ug kaugmaon nila, mapahamak ang atuang nasod Pilipinas pag-abot sa panahon. Sari-sari mga higala ang opinion. Now, ako dili ko mga kaigsuunan mo take side ani nga issue. Ako lang ning klarohon dahan. Pero ako ang ilatag nganha kaninyo nganha sa mga naminaw karon unsay mga adbantahe o disadbantahe mga higala o unsay dapat i-adapt na proseso kung atoa man ugaling nga tagaag chance ang online gambling. To see to it, di man siguro ma-perfect, but to see to it nga malimit mga higala ang mahatag ni ini nga porhisyo o ingno natog kana bang negatibo nga epekto ngadto sa katawhang Pilipino ilabi na sa kabataang Pilipino. Alright? Now, dinita una, aning online gambling. Tungod kay, ang reaksyon maigala sa committee chairman nga si Erwin Tulfo, nahibulong siya tungod kay hangtod karon. Daghan pang mga online gambling nga illegal na apaghihapon. So, he is calling all the stakeholders in different government agencies. O sa may nahitabo nga nung daghan pa mangyapong illegal online gambling. No? Wa ba'y gihimo ang ato ang gobyerno to curb this illegal gambling? Doon na pa ba'y mahimo ang ato ang gobyerno aron masumpo ning illegal gambling online? Yan. Pero sa bahin ni Senador Villanueva, undangon tanan na. Kabalo man ta mga kaigsuunan nga si Villanueva, rooted from kining religious kining advocate gyud na siya no nga pamilya. Nagdako gyud na siya ang papa, alive ang iyahang papa o siya nagdako pod ngayon ana.
So dili na to pwede ma-dissociate ang iyahang pagkatao nga dili man ingno nato nga morally upright yun. But he is tawag na to og advocate, no, for morality. Kinaaman po siya mga ingno natog mga weaknesses, mga higala, di ba? So dili kita maka-istorya nga kani si Villanueva morally upright, but an advocate to morality. Di ba? Munay exact adjective nga pwede nato gamiton kang Villanueva, mga kaigsuunan. So, si Alan Peter Cayetano is more concerned about the proliferation aning gambling, especially illegal online gambling, tungod kay mapahamak kuno ang atuang mga kabataan. And the regulation, especially ngadto sa mga giingon natong legal nga online gambling, dili kuno enough aron mga higala protektahan ang atuang mga kabataan. Sari-sari no ang ilahang kining reaction. Now, sa atuang kaugalingong pagpanlantaw, no, sa atuang kinaugalingong humble opinion, mga higala. Una siguro ta magsulti nga atuang illegalize ang pipila ka mga online gambling. Sa atong tan-aw pwede ma-allow na to o ma-legalize na to. Siguro ato sa ning undangon, because karon ang mga agencies, probably, bisan ordinaryong Pilipino, hard time mga higala to identify kung kanang iyang gisudlang website, legal ba na o illegal. Nga naman, halos the same lang. Kaya ang mga illegal, ginapirata ning mga software aning mga legal. So, believing in good faith, mga kaigsuonan, nga ang iyang nasudlan nga online gambling site is legal, mitaya siya. Di ba? Believing in good faith. But remember, kumadakpan ka din kunya ang imuhang depensa, good faith, dili na makaluwas kanimo. Why? Because good faith is not a defense, mga kaigsuunan, in a special law. Kanang mayon ka nga, nagtuo man ko, nga legal, believing in good faith, dili siya depensa sa kaso that arose from a special law. Unsa man mga special law? Kaning mga Republic Act, mga Presidential Decree, mga issuances, ordinance, those are special law. That is separate, mga kaigsuunan, and distinct from the ato ang gitawag og RPC or Revised Penal Code. So sa Revised Penal Code, pwede pa ka mogamit ka nga good faith ang imuhang depensa. Pero diri mga higala sa illegal gambling, 1602, wa ko masayop as amended, mga higala, by Republic Act, klaro na siya nga special law. So good faith is not a defense, mga bay. Di ka pwede mo imbukar. Nagtuo ko kung legal na, dili. Dili siya, mga higala, dawaton sa korte. Because that is a special law. Karon taon-taon, ato ni mga higalang salsalon pa. Humanama, pipila ka mga pahinomdom. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik ta may gala din sa itong panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Samtang doon na 11 minutos ang nakalabay human ang ika-alas 7 sa buntag. Now, atong balikan, may tungod aning illegal gambling. Sa ako lang nasulti sa unahan kung doon na may plano ang gobyerno mga higala nga mag-legalize aning online gambling. By the way, ato ang i-distinguish. Illegal because wala mga higala franchise or accreditation sa gobyerno or the government itself did not allow anang naisgutan nga operation. Muna siya nga illegal. Walay balaod nga nag-authorize in general mga kaigsunan. Pero ang kaning legal na franchise, gi-allow muna nga naka-operate sila. Ang issue din yung mga higala. Dapat isimplify ni sa ato ang mga mambabalaod. Ang ato ang issue o argumento sa illegal nga online gambling o ang issue mga higala sa legal nga online gambling nga appeal gusto ipaundang. So, duha na siya kapunto. Di na sa issue mga kaigsuunan nga illegal, wala kita din na eh. Di ba? No one is above the law. Mao gina ang premise din ha. So kung illegal na, wala na tayo, wala negotiation, wala na compromise mga higala. That is really illegal. It is incumbent upon the government stakeholders mga higala to go after them. To go after them. Dapat dakpon sila. Mula ningon si Senador Erwin Tulfo o sa may gihimo sa ahensya sa gobyerno, particularmente na din sa executive branch, nga mga tigpatuman sa balaod. Nga nganong naapay 3,000 kapin ka mga illegal nga online gambling. Unsay nahitabo di ay? Sa ato ang mga government offices nga nagapatuman sa balaod. Like PNP, NBI, CIDG, mga kanang Department of kanang DICT. Di ba? Those are agencies of the government under the umbrella mga kaigsuunan sa ato ang executive department, which is the head mga higala is the president, ang Malacanang. So unsay gihimo aning kapin 3,000 ka mga illegal nga online gambling? Wala. So that's one, no? Mao nay unahon mga higala og address. Siguro pangutan-on po ang ato ang mga law enforcement agency. Unsay problema nganong dili nato masulbad-sulbad ning problema aning illegal nga online gambling? Unsay problema? Basig ang problema lang din ang talayan lang. Mao na di masulbad-sulbad. Dako yung kaya ng problema na. Kay kung imo ng paundangon, walay talay dawaton ang mga tigpatuman sa balaod. Pas mo ang ilahang mga uyab anang trabaho. Di ba? So, tanawon gina pag-ayo, unsay problema nganong dili ma-implement. Nganong nahimong toothless tiger. Ang ato ang balaod pag-abot sa paggukod, pagpatuman sa balaod aron gukdon ang illegal online gambling mga higala. Unsay problema? Siguro ang gobyerno naa may kapasidad to go after them. Masig kana laging sistemang talayan mga kaigsunan. Maunay nangibabaw aning problemahan mao nga dili ma-enforce. Kaya every time moadto dito sa tagdumala anang illegal gambling sa online, hatagag talay, hatagag sobre mga higala. Now, kung imuha pa undangon na, wa na muhatag og talay, wa na muhatag og sinubre. Mao na dakong problema gyud. Because of this systemic mga higala nga problema sa korupsyon. Dapat i-address na. Now, the issue aning illegal gambling is the law, legality. Pero on the other side,
kaning issue mga higala sa gitawag nato og mga legal nga online gambling, ang issue din is morality. No? Morality ang issue, whether or not we will continue. Because na may balaod nag-allow sa ila ha. Dili na nato na siya pwede ma-question mga higala. But we can raise issue on morality. Pwede ta moingon nga, is it moral? Is it for the betterment of our youth if we will allow this online gambling? Having without any na to mga higalag safety net, ilabi na sa mga minors to participate aning online gambling just because there is a law that allows for its operation, okay na. Just because nga ang gobyerno mga higala nag-income og million, okay na. Ayan. Oh. So, we have to distinguish first aning duha. Illegal online gambling o legal online gambling. Dili pwede ni nato mga higala immerse din na sa discussion sa kamarabaha nga usahon nato tanan. Because ang matag usaan ni nila na ay kaugalingong issue nga dapat i-resolve. Na ay mga issue mga higala nga dapat nato i-address. Di ba? Dili pwede nato nga isaksak sinagol nato tanan. Wa na kalainan mga higala anang divorce law lagi. Nga ang issue din na ang naa sa title mga higalas balaod nun, divorce kahuman gisingitan di ay og same-sex marriage. So, how could we resolve that issue mga higala kung nagkayamukat ang kining atuang hisgutanan? We have to refine. They have to refine mga kaigsunan sa issue. O tanawon kung unsa ang kining gitawag nato og problema aning illegal online gambling o ang atong gusto himuon og nakit-ang problema aning legal nga online gambling kay ang legal og illegal dako mga higala og diferensya. No? Dako og diferensya. Ako mo pabor ha. Wala ko gipaboran ni maligal mag-illegal, wala ko gipaboran. Gilatag lang nako ang mga facts, no? Kung unsay naaani mga higala. Now, ang kani nga online nga legal, online gambling nga legal, medyo gahi-gahi tungod lagi anang issue mga higala nga revenue. Okay, daghan daw natabangan anang revenue. So dili pwede ko no undangon. Actually, ang gobyerno pwede makapaundang anytime. Pwede makapaundang because that is only a franchise mga higala. Dili kay stringent din na ang gitawag nato due process. Because that is only a franchise. Walay embedded rights over mga higala anang gitawag nato og franchise. The government may stop, may revoke, cancel ang mga franchise nga gi-issue because that is only a matter of privilege. That is not a matter of right mga kaigsuunan. So, anytime, pwede na himuon sa gobyerno. Walay impairment clause din ang may tabo. Impairment clause of contract. Taon-taon. Ato din balikan, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops,
Take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may gala din sa ito panagkuyog. Kanagumanaguman sa programang Issue sa Masa. Samtang 23 minutos na kalabaing humana ang alas 7 sa buntag. Ispinsa lang yun mo. Tag-as kayo na mo ang mga commercials. Ang kamutan lang yun na mo. Ang mamahimo mga higala nga informative o entertaining. Ang ito ang programa nga Issue sa Masa. Dili lang kay simple mga higalang sustaining. Lain man ang sustaining, oy. Okay. Mura mag-anemic. By the way, una kong palayon mga gala, tugtisa ko ninyo, katibayaon sila Raymond, Dave, Manota, good morning. Sa iya mga kaubanan, yung Mama Mila Ramos, tigpanubay gyud sa programang Issue sa Masa Kadabuntag, sa may Tondo, Budbud, Bunawan. O paring Romel de los Reyes, din sa New Corilla. Musta ka diya pare, ingat din na. JV Valencia, busugod nag-away. Si Rimulya o si Tore. Pero ang naingon nga drama lang daw na. Pangpakats lang sa atensyon sa mga Pilipino daw ng away ni Rimulya o ni Tore. Siya Gisnel Salaom. Good morning. Lloyd Sako Kibo. Mayo nga buntag din na. O sa mga taga Shanghai, Matina Aplaya. Taga Shanghai din ni. Siya Jurel Balasiko. May buntag din na. O sa iyahang pasayro, kinsa ka rin pasayro, ani? Sureball ko ba? Gikwaan na punig number ba sa cellphone? Labi na ka ng single ma'am, agaray. Sureball ko tadya. Ang number gyud sa cellphone, importante kaayo. Mga taxi driver, kanunay naminaw sa to, daghang kayong salamat. No? Kani mga taxi driver, mo ni ang mga trendsetter, mga igala, sa kining to ang programa. Kay ang pasayro nga makasakay sa ilaha, igabot sa balay, kadtong programa na to, mao na to'y pangitaon. Muna karon nga nanaghan ni pag-ayo ni nga to ang mga nagsalig sa to ang programa. Salamat kayo, no? Utang kabubuton na nato sa mga taxi driver. Ay kabalaka, tagaan tara mo din naghandos power ko. Mo man ay kinaham nila ba? Ay nako, ay na mo atik-atik din ha. Kani mga taxi driver, mao ni kinaham mga kaigsuunan. Apel po ng mga tricycle driver, samot na mga higala. O ka na mga tricycle driver, samot. Kay hago kayo ang bagpak, anak. No? Di na magkakat-kat o kapayas ini kagabi kung may alalay. Unsa ni, ang ads, boss, Junbers, kay mangita manggod pod na og daghang viewer maayo na sa Issue sa Masa sila mubutang.
Salamat ha. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na. Si Ma'am Bingtan, si Mamo Barcelona. Yan, good morning. Daghan na itong diretso ta. Sayang kayo ang oras. Atong tiwasan mga kaigsunan. Now ako, personal akong baruganan aning illegal gambling sa online. Kung na may plano ang gobyerno nga i-regulate o doon ay plano nga hapsayon ni mga higala nga wala na'y mamahimong isyo pag-abot sa panahon. Ma'am Edna de los Santos, Nita Asis o Ate Eli, good morning din from Rosalyn Lagundi. Ayan. So, kinahanglan siguro undangon una nato tanan. Ha? Maligal man o mailigal, undangon nato una. Then mag-craft up ta og balaod, no? Alang ngadto sa paghimo og mga legal nga kining sugal dinha sa online. Nganong ipaundang man nimo John Rolando Abiles, good morning din Victor Abiles naminaw Apel Piedad. Salamat kayo. Nganong ipaundang man nimo John? Kay kung karon ingon ani kalugaw mga higala na ay mag-mention nga mambabalaod about illegal online gambling, na apoy mag-mention about kaning legal online gambling, di na sila magkasinabtanay ana. Kaya ang tendency manggod, rider ang may tabuan ni. Di ba? Lain-lain. Isakay mga higala ang ilang mga punto de vista ngadto sa illegal. Or ang illegal, isakay ilang mga punto de vista ngadto sa legal gambling. May nang undangon sa nato. So kung maundang na ang tanan illegal, o saka na nato mga kaigsuunan, pandayan og balaod. Kanang balaod nga dili mga higala mapiko-piko sa mga tigpatuman sa balaod aron ilahang himuon mga higala lang o panginabuhian, milking cow ang tawag ana. Kay karon sa ako nang na-mention, wala na tay lalis din haan ng mga illegal gambling sa online. That is the issue I mean is really legal. Manakpan ka na, piso ka yun. Hinumdumi. Sa ako nang na-mention kaganiha, ang PD 1602, known as Illegal Gambling as amended by Republic Act, is a special law. Di nyo ka pwede maingon nga, nagtuo manggug ko nga legal ni. Di man di ay, nadakpan ko. Excuse lang ko ni sir, dili pwede. Because special law will not admit good faith as your defense, mga kaigsuunan. Maybe, sa RPC, Revised Penal Code, pwede pa na madawat, pero dire mga higala sa kining special law, dili mo dawat. Special law will not admit good faith as a defense sa imuhang criminal liability. So wala nyo ka din. Preso ka din. Multa ka din. Kung masilutan ka sa kining ato aga hukmanan. Now, ang issue naman din sa legal online gambling, sa ako nang istorya kaganya, morality. Is it for the betterment, for the good of our nation, if we will allow this, continue allowing this gambling online, nga kulang mga higala og safety net, nga even minors, pwede mga higala manugal sa online? Just because it generates millions of pesos mga kaigsuunan nga income. That's why we will sacrifice the future of our youth and the future of our country mga higala. Yan. Iwala na magyud kalisod ang Pilipinas. Sa akong tanaw, dili magyud lisod ang Pilipinas. Naglisod lang ang mga tao tungod kay dili maayo mga higala pagkadala ang atoang mga pundo. Inay, mapahimuslan sa mga tao because daghan kayong bayan og buhis. Daghang negosyo mga higala. Tawar ko ng allocation na to. Milyon-milyon mga higala. Kaman, mangutang pa. Perting dakuha. Wala man mga higala mo borot ang tiyan sa mga Pilipino tungod kay naalagaran sa mga opisyal na tos gobyerno. Ang niborot mga higala, ang salin man sa ato ang mga congressman hinuon.
Gikag milyon, nahimog bilyon ang ilahang salin. So, pausa na itong istorya nga, ay, allow tanang gambling kay pait na yung kayong Pilipinas and that's a big help, no? Para sa ato ang financial problem sa nasod. Para maka-generate na og milyon, para makatabang ta nga sa mga tabangunon. Samtang ang dako kayo nitong pundo mga igala, mupaingon lang aning mga panuhak nga mga congressman. Paingon dito mga igala sa ilahang panudlanan, salin milyon na himong bilyon mga igala in less than 3 years. Unya karon gamito na nimo ng gambling online nga justification para sa ato ang fundings. Actually, again, wala mga higala maglisod ang ato ang nasod. Naglisod lang tungod kay dili maayo mga higala ang pagpadagan sa ato ang gobyerno. Mao na tinuod nga istorya. So sa laktod, if we will intend, no, to have this online gambling legal, hotdon ta sa ni og paundang, no? Then mag-craft up ta og balaod nga more suitable mga higala, more safety net, para aning nakit-an nato rong mga buslot sa ato ang gilegal, gi-allow mga higalang online gambling. Oh, like minors pwede. Ug uban pa nga mga issue. Mo na din ang ato ang nakita. So unless and until nga dili ni mga higala ma-resolve ning isyuhan ni, particularmente ang issue sa safety net para sa mga minors, dapat wala say online gambling. Maligal man o illegal, dapat undangon. Diba? Ako wala ko nag-close sa pultahan mga higala nga magpailo na aning legal nga online gambling. But we have to see to it nga kinahanglan doon na gyud siya mga higalay safety net o nga dapat sundon ang ato ang mga law enforcers, ang ato ang gobyerno o ang mga tao mga higala para dili mapahamak ang ato ang mga minors o ang ato ang kaugmaon tungod lang aning giapas natong income generating mga higala nga issue sa online gambling. Kay gambling morally di magyud na madawat mga higala. Pero naiuban, it is still morally upright because the proceeds can help those who needs help, no? Katong mga nanginahanglan mga higala dito daw na paingon. Pero ang tinuod din ang dakong pundo nga ma-generate ana mga higala paingon man gyapon sa bulsaan ng mga corrupt na to nga mga public official. Gigamit lang mga higala, giname drop lang ang mga tabangunon. Pero ang actual gyud mga higala nga istorya din para naa sila makitaan nga budget na pod makonsider nila pag abot nga to sa Department of Budget and Management, naa sila malili dito. Makonsidera, maapil mga higala sa ilahang pangayoon nga budget. Oy, naman deta din na pundo gikan anang online gambling di ay. Pihato nang gamiton. Maghimo na putag flood control project. May ng flood control kay nga to ang milyon, mahimo ng bilyon pagkasunod to. Maunay nakabahog tik-tik. Kani akong word nga bahog tik-tik ato na ning klarohon. Ang buot ipasabot aning nakabahog tik-tik. Mura bag worst inferior or something like that. Di ba? Kasagarang mga tiktikon bata man gyud subot pasabot. Ang idea mga higala dili pang tawag na to panghampong. Dila sa mga ekspresyon nato maunay nakabahog tik-tik. Ano mo pasabot nato? Naaman po yung mga hamtong dyan nga bahog tik-tik kaya matuli na. Wala ko labot ana ilahan na. Dito na sila manubag sa ilahang mga uyab ug asawa. Wala ko labot ana din na. Rico Gastardo, good morning. Sa may NHA Bangkal, watching sa program nga Issue sa Masa. Rolando Aviles, good morning. Always good na minaw. Apel pidad ni
Turil. Salamat kaayo sa inyong pagsalig din. Ako happy ko everyday na ang mga higalay, mga bagong pangalan mulot sa din sa to ang online na to. O bisan din sa to ang 90.7 Love Radio. Naminaw mga higala on air. Daghan kayong salamat. Alright. Karong taon, no? Nati Logrunyo. Naminaw po. Nati Logrunyo. Asa man nidapita. Butang address. Selfish ra kay ka kung di nimo butang address. Di nimo gusto nga ipag-greet ang imuha din ng mga silingan. Kanang di magbutang address, selfish na. Or naa mga higalay gitaguan. Garay. Butangi bitaw address Joke lang na ako So, karon taon-taon, ambak na punta mga higala aning istorya ni Nadia Montenegro. Kay sa Turil Public Market. Ayan, okay. Thank you. Turil Public Market, good morning ni Dina. Inyo man ang gidabdaban nyo ang palengke in town Dina. Ang problema mga higala kay antig bantay sa palengke, kay burag Birnis man tos gabi na sunog, ang tigbantay din sa palengke, wa dayon makatawag og 911 o bumbiro. Asa kaha ang tigbantay din sa palengke Turil. Nga perti naman yung ugdawa hinoon kay nagsabado nights daw. Ano ang istorya? Ang mga gwardiya din sa Turil Public Market nagsabado nights. Mao nga wa maka tawag dayon og bumbiro og 911 nga naugdaw na diyang usa ka kananan nga milamoy mga higala gyud sa wet market nato dinha sa Turil Public Market. Dapat maimbestigan ng inyong mga gwardiya dinha unsay gitabaho ana atong Biyernes sa gabi nga nung dugay kayo nakapanawag og hinabang sa 911 nga gamay pa ang kalayo ubin bakaha sa bumbero. Nagpunta din na sa mga Turil Public Market. Tanawa na rin mga mamaligya ay din nagkarni. Naan na lang in taon sa gawas, nagkubo-kubo mga higala. Kaya naugdaw ng ilaha din ng building. Alright. Taon-taon. Ato ang isgutan ning istorya ni Nadia Montenegro. Si Nadia Montenegro, artista ni, gikuha nga staff ni Robin Hood Padilla. Unya, nasimhutan daw mga higala sa staff ni Panfilo Lacson nga amoy marijuana mo iya din gireport sa gwardiya dito sa Senado. Kay amoy marijuana. Niya ningo si Nadia, di man taon to marijuana, oy. Vape man in taon to. Naabay vape nga ang flavor mga higala marijuana. Mo nay ato ang hisgutan. Pwede ba na i-allow sa tuang balaod? Kanang vape unya ang flavor mga higala marijuana. Kanang istorya nga nasimhutan. Sustaining ba na siya mga higala alang sa administrative o criminal investigation? Kanang nasimhutan niyo ba? Nakasimhot ko nga nagyup-yup gud siyang marijuana. Kay kuan, ngun ani gyud ang baho. Nganong nakabaw man kang ngun anang baho sa marijuana? Nagsige po siguro kag simhot ana siguro. Do you have an experience? Di ba? So, kana mga kaigsunan, nindot kayo na ato ang hisgutan taon-taon, uman lamang pipila ka mga pahinom daw. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet?
Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na mahigala. Din sa to ang panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 41 minutos na nakalabay human ang ika-alas 7 sa buntag. Now, atong balikan, no? Kaning kaso mahigala ni Nadia Montenegro nga giakusahan nga naggamit kuno, nagyup-yup kuno mga higala og marijuana sulod sa kasilyas dinha sa Senado. Of course, marijuana mga higala, using marijuana, smoking marijuana is a crime. No? That is a crime. How about kung ang marijuana dyan, ako ang kaunon, wala ako gismoke. Ang gamot akong gilatan kay tambal sa sakit sa tiyan. Okay ra ba na? Di ba ko mapriso ana? Ha. Ang atong gisgutan din is actual marijuana. Mere possession. Dili lang ng smoking, mere possession. Possession of marijuana is prohibited. No? Prohibited mga kaigsuunan. Republic Act usa ba na 6425 man siguro na as amended mga higala by 9165 Republic Act 9165. So bisan pa o wa na nimo gisigarilyo tungod kay possession, naasa mo possession na gamot lang, wala wa man niingon din nga gamot lang, dahon, udlot, unsa niya, stem niya. Basta possession ng marijuana is already a crime. Muna gingon ako, no? Nga this is a special law. Mere possession mga higala, wala na ka. Technical na gyud ka dinha. Pwede na ka mapailan og kaso. Pero kani kay ang giingon mga higala sa chismosa o chismoso nga staff ni Panfilo Lacson nga nanimaho daw nga marijuana ang kasilya sa Senado. Unya ang nigawas way lain si Nadia Montenegro, unya naay gibitbit. Ang depensa ni Nadia Montenegro, vape to. Pero baho man kayong marijuana. Nagkuhan gini, nagbagnos gini og marijuana, nagyup-yup gini marijuana sulod sa CR. Ang pangutana ron din ha. Paunsa na to ma-prove ang smell mga higala pag-abot sa korte. Ligon ba na siya mga higala nga ebidensya nga moingon ka karon, testimony man gina. Kay di man na pwede na to mga higala ibutang ka ng object evidence ng smell nimo, na simutan nimo. Di man na ma-object evidence mga higala. So, testimony nga nag-testify siya o mag-testify siya nga iyahang nasimutan ang baho niya i-show sa CR only to find out nga si Nadia Montenegro na adto sa CR o nigawas gikan sa CR ang siya ang source sa baho sa marijuana. Di ba? So, mao na ang mamahimo sigurong tinor mga kaigsunan. Pero ang issue din hikaron, pausa na nimo i-prove. Granting without admitting mga higala nga nagarilyo gyud dito og marijuana si Nadia Montenegro. Purposes lang mga higala aning gitawag na tong academic discussion. Pwede ba siya nimo ma-administrative or criminal investigation si Montenegro just because naay istorya ang staff ni Panfilo Lacson nga siya ang gikan sa CRDN na nimaho ang marijuana. Lisod.
lisod na siya mga kaigsunan. Ang ingon ni Nadia, vape. Nag-vape daw siya. Dito mga higala, sabay dagway ning Nadia Montenegro. Kalimot naman ko kung si dagway ani. Mga pamangko ani. Wa pa ko matuli pagsikat aning Nadia Montenegro siguro. Di ba? So, unsa mga higalay ingno nato og probable cause para maimbestigahan siya administratively or even criminally for the accusation of using marijuana. Katong testimony mga higala sa staff ni Panfilo Lacson alone, duda ko di na mo survive. Og ikos-examine ron ang witness, paunsa nimo nasulti nga marijuana ang baho. Have you used marijuana? Nakagamit na makag marijuana? Have you used marijuana? Or are you using marijuana? Nagagamit ka bag marijuana? Ingon sila, di man na maistorya ang baho. There is a necessity for you to experience kung unsa ng marijuana. Di ba? J. Basilio, good morning din na. Lo Divina Tampos, Lutraga, morning. Mga taga Palumo, proper, mayong buntag. Salamat kayo ninyo. So, lisod mga higala, proibahan. Kay, nag-require siya o kanang ligon nga ebidensya. Pero pangutana karon. Kani, pwede ba? Allowed ba? Dili ba illegal? Kanang vape. Kanang vape ba? Naghambaligya rong vape din ha. Magbatunta og vape nga ang flavor marijuana. Or magbatunta og perfume mga higala nga ang flavor marijuana. Is it allowed? Is there any criminal liability mga higala to talk about kung naay ingon ana? Di ba? Ang imong perfume, ang baho marijuana, flavor niya marijuana. Ang imong vape, di ba? Lain-lain flavor ang kanang vape. Lain-lain man ang mga higala o flavor. Kung naay vape na ang flavor marijuana, is it allowed? Di ba? That is a very good legal question mga kaigsuunan. No? Very good legal question. Kay probably, tungod kay daghang pong adik diri sa Pilipinas mga higala, gustong-gusto nila ang baho sa marijuana. So kaning mga naghimo aning vape, can they create o produce anang gitawag nato mga higalag vape flavor marijuana? Nindot kayo na mga higalang hisgutanan karon taon-taon in connection aning kaso ni Nadia Montenegro mga higalang giakusahan nga nagmarijuana sulod sa Casillas sa Senado. Taon-taon, balik ta man lamang pipila ka mga pahinomdom. Everyone has the responsibility to know Isyu sa masa, uban ni June Bersamin.
Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Pag i-memorize yan, basic! Love Radio. Balik na may kala din sa ito palagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. 50 minutos na kuman ang alas 7 sa buntag. Now, atong padayonon mga igala, no? Ang ato ang issue. Nagutan na ta kaganiha. Of course, marijuana, magamot man na, dahon, punuan, basta madakpan ka sa imong position, you can be held criminally liable, no? In violation sa to ang RA 6425 man na, as amended by Republic Act 9165, no? Anti-illegal drugs. Now, what ay issue na din ha? No? Ang issue na to karon kay niingon man gud si Nadia Montenegro nga vape daw to. Unya niingon ang chismoso nga staff ni Panfilo Lacson nga marijuana gitong baho ato. That prompted the security mga igala sa Senate nga adtuon. Then ingon si Nadia, vape lang man ako, vape. So ang issue na to karon tungod kay daghan ra yung adik nga mga Pilipino mga igala. Itis pa. Oh, ang marijuana sikat kaayo. Tripping dayon, minaw kanta ni Freddy Aguilar og sa asin, di ba? Oh, kanang mga chuy atong una kanta ni Freddy Aguilar og kanang asin mga igala mao gyud trippingan nila. Og ang usa ka kaldirong bahaw nya marijuana, wa pa man ang syabo tong una, ecstasy, cocaine, oh. Wala pa man na. Wala pa na. Marijuana. Kung way marijuana, katong kutsubong. Amo na. Nga baliktad yung utok. Kutsubong naman mga higala mo gitira. Kung dili kanang ihi iskabaw gani kanang tubuan o kanang mushroom nga ihi iskabaw, kana. Nga buang na gitira. Wa na may marijuana, hutdan. So, daghang mga Pilipino ang nagagamit og marijuana. Mo bitaw na nga nakakuha gyapon og traction mga higala dinha sa tuang Kamarabaha ang proposal nga illegalize ang marijuana. Gitawag nila mahigala og marijuana medicine. Diba? Na-proposal ano to ang Congress nga illegalize na siya. O, kadaghan-daghang herbal mahigala kana pag yung marijuana o illegalize. Siguro ang una-una nila, ang position may be justified. Ang position sa marijuana, kung masapnan sila, ako maning tambal. Ana na ba? Kay medicinal naman, marijuana. Ana siguro ang kuan no lisod na himuan mga igala og balaod kung ato anang himuon medyo maglisod ta sa kanang defining line between violation og non-violative act mga higala. Lisod siya eh. Kaya kung madakpan nimo ang tinuod purpose ato magbagnos na yung panuwak nya ingnon lang niya nga manambal man ko kay sakit kayo nga kuang kuto-kuto. Sakit kay kung kuto-kuto, hawang kayo nga kung kuto-kuto, nagsakit ni kay wa ko dugi sa kuang bana gabi, mo ning gahawang kung kuto-kuto, mo inom ko ani ako ning lagaon ning marijuana, di ba? So may mo ng justification, lisod na kayo nimo, Siron kung ang intention mga igala, di ba? The most difficult to determine is intention eh. Kung ang yang intention tambal bagyod, ubagnos. Muna pinakalisod, ang intention mga igala, lisod kay na nimo i-determine. Mag-manifest lang ang yang intention true sa iyahang gitawag natog overt act. Ang iyahang gihimo ba? Mao na ang iyahang gusto tungod kay mao ni. Overt act ang basis sa pagdetermine mga higala sa intention. Now, ang akong pangutana karon, si Ruben Padilla ba'y usas mga nangusog ana, kanang paglegalize, di ba? Ma'am Nitsmion Tanusay. Illegalize ng marijuana, isip marijuana medicine. Okay, daghan kunog matambalan, pain reliever, sakit tiyan, amot hasta siguro nga to ang cancer sa bulsa na matambalan po siguro kapila ng so ingon ani siya mga kaigsunan. Kay ang depensa ni Nadia Montenegro, vape daw to. It could be true. Nga vape to siya. Pero, ang pangutana ron, kana bang vape karon? Kana bang sudlan na niya ba? Pwede ba na balahan mga higala og marijuana?
Pwede ba na? Siguro, dili imposible. Because, technology-wise, mga kaigsunan, daghan na kaayo. Pagtanaw nimo nga syllable siya sa market, unya, pwede nimo malutsaran ang balaod, mga higala. Muhimo man yun, mudiskarte man yun ang mga tao, ang negosyante. Di ba? Awa may balaod. Now, halimbawa, ingno na nato, wala gyud marijuana tong vape niya. Why marijuana ang sulod? Vape lang dito. Pero, ang flavor, mga higala, marijuana. Is it allowed? Pwede pa na. Kaya posible, ingno na to Sinadya Montenegro nag-istorya og tinuod nga vape. Ang katong chismoso nga staff ni Lacson, nagsulti pong tinuod, nga nakasimot yun siya, tinuod yun. Amoy marijuana yun. Now, how to resolve this issue? Kung mayroon ka karon nga ang flavor, anang vape, kay by flavor man ang vape, mga igala, ang flavor sa vape ni Nadia Montenegro, marijuana flavor. So, tinuod tong ingon sa staff ni Lacson, marijuana flavor. Is it allowed? Or, igno na to, can she be held liable, mga higala? Kay amoy marijuana ang yang vape. Ang vape, gina-smoke. Di ba? Gina-smoke ang vape. Karon ang pangutana, ang yang gina-smoke, amoy marijuana. Dili di siya marijuana, pero amoy marijuana. Pwede ba? Sa iyong tanaw. Pwede ba ma-prosecute si Nadia Montenegro? Tungod kay ang iyang vape, marijuana flavor, mga higala. Kaya academic discussion lang ni. No? Siguro sa ko ang tanaw burag lisod. Kay dili man included, mga higala. Ang smoking included. Pero ang flavoring, mga higala, dili included. And maybe it is now the right time to amend na po aning ato ang 9165. Di ba? Kay pwede man ni himuon, mga higala. Himuang flavor ng marijuana ng mga vape din ha. Tungod kay nakabalo, mga higala, tighimuan ng mga vape nga mahalin yun na siya. Unya wala pa'y balaod. Di ba? Kung sa ingon sa ato ang balaod, no? Kung wala, mga higalay balaod, walay kaso. Mahimo siya, mga higalang expose factulo na una na ang violation sa action pero wa pa'y balaod nga naumol nga masulti na tong iyahang na violate. Di ba? So, dili siya pwede ma-prosecute. No? Kaya walay balaod Unsay term ganyan, nanay legal term, mga kaigsunan, gawas anang expose factulo o bail of attender sa to ang Constitution. Dili man pwede, mga higala, nga maguna ang tartanilyas kalisa. Dapat na ay kalisa nga maoy muguyod sa tartanilya. So kung bawal na or ato ang plano nga ibawal because flavored marijuana ang vape ni Nadia Montenegro, dili siya pwede, mga kaigsuunan, nimo siya i-prosecute. Because there is the so-called provision, mga higala, nga kung magpanday tagbalaod, dili pod pwede nato hatagag retroactive effect except if it is favorable to the accused. Nga dili man na favorable sa akusado. Ato ang giakusahan si Nadia Montenegro, dili na mo apply sa iya. Siguro in the future, pwede. Magpanday og balaod, mga kaigsuunan. I think, kung critical mind ta, this is a very important determination, mga kaigsuunan, aning marijuana, vape nga flavor marijuana. Because it is really possible. Posible yun ni mga higala nga may tabo. O, na-market na-market kay naghang mga Pilipino, mga higala nga addict. So again, naaroy mga lawmakers na minaw sa ato amindahan ta na po ni ato Republic Act 9165 to the inclusion ani mga igalang vape flavored marijuana. How about perfume marijuana flavor? Unsa naman po na dyan? Vape marijuana flavor, karon diyan na po ka ng perfume marijuana flavor. Adik na tawanan, Baho kayong marijuana kanunay? Kada kita na mo, baho kayong marijuana.
Nagsige siguro na og yup-yup ng panuhak. Oh, baho kay marijuana. Kay ang iyang perfume marijuana flavor. Una aga ni perfume mga higala nga ang flavor niya kape. Bisag dili ka hinginom og kape pag muta sa imong kape oy, no? Pagpangita na gud ang nakasimhot tinuon og kape imbis dili pa ura sa iyang tingkape mga higala nangita nag kape. Ngano man sa kahumot sa aroma mga higala sa kape. Oh, pero ang ato aron gitumbok perfume marijuana flavor. Marco Santiago, good morning din na o sa Barangay Bukana. Mga taga Barangay Bukana, mayong aga ninyo din na. Paring Jacob Castro, mayong buntag pod. Si Mahal din na sa Talumo. Mayong buntag o si Ronel Abiliana din na sa may Times Beach. Juvenal Burgos na late ni ambot og unsay gitrabaho ani gabi. Ni diretso na lang mag-ingog amping. Now, perfume marijuana flavor, pwede ba na siya? Nulum cremen, nulyapuina siniliges. Mao gyapon mga higala. Same Latin maxim, same legal principle. Unsa man na siya dyan? There is no crime when there is no law punishing it. Nulum cremen, nulyapuina siniliges. There is no crime if there is no law punishing it. Because no matter how bad, kanang imuhang gihimo, wa may balaod nga magsilot ana, walay krimen. Di ba? Kung himuan na ron nimo balaod, nauna na ang buhat ug kahitabo, nauna ang panghitabo kaysa balaod, di na pod pwede expose factulo na pod because dili siya mga higala favorable to the accused as a matter of exception mga higala ubos sa atong balaod. Maghimo mo gutag balaod, dapat prospective. Mao na usa sa mga nature mga higala sa balaod. It has a prospective effect. Wala siya mga higalay retroactive effect. Cannot be given retroactive effect. The lone exception if it is favorable to the accused. Kung mupabor lang sa akusado ang pandayon nga balaod, mo na matagaan sa may gala og retroactive effect. Pero kani, atong balikan, perfume, puingon radayon na mga higalang akusada, nulum crimen, nulya puina siniliges. There is no time when there is no law punishing it. Di ba? Kanang manglugos ka, kung walay balaod mga higala, batok anang rape, wala nang anti-rape law, dili ka pwede masilutan, di ka pwede pasakaag kaso, di ka pwede kumbiktohon. Why? Nulum crimen nulya puina siniliges. There is no crime if there is no law punishing it. Manglugos ka diya, bisag kinsa na lang mong lugoson, wa may balaod nga magsilot. Di ba? Dili lagi ka masilutan lagi kay way balaod pero matigbasan gyud kas bana gyud. Matigbasan kas ginikanan. Mo na din ay marapot. Because the rape itself, bisag wala pa mga higalay balaod, is evil na. No, bisag wala pa balaod, evil na siyang daan. Kani manggong mga drugs, illegal possession of firearms, nahimo lang manggod ni siyang gitawag nato mga higalag evil because there is a law that prohibits. Hangtod nga way balaod, wala mga higalay kaso, di ba? So kung mayon ta nga mag-perfume ta flavored marijuana, mag-vape ta flavored marijuana, murag wala mga higalay kaso. Sako ang tanaw, unless kung maka-craft up lagi o balaod na pod ang ato ang mga lawmakers. No, nga mag-aminda mga higala sa itong Republic Act 9165 or anti-2000 man na siya. Anti-illegal drugs act mga kaigsuunan. Saka pa. Pero hangtod nga walay balaod nga magdilian na, it is allowed. And no one can be prosecuted mga higala. Criminally liable. Kay naalagi tay balaod, legal principle nga
nullium crimen, nullia poena sine leges. There is no crime when there is no law punishing it. Mauna yung problema din. So, pwede pa mo ron, ma-merpium pa mo flavored marijuana, mag-vape mo flavored marijuana. Ayaw mo patuoan ng chismoso nga stop ni Ping Lacson. Oh, flavored marijuana ang imuang perfume. Amoy. Amoy, o say term, anak nila DJ Sweetheart, na slay term, no? Kanang, amoy kagungkong. Amoy kagungkong. Ay, nako. So, kani mga higala nga isyo, dapat, no? Nahitabo man din na sa Senate, o dapat, amindahan na mga kaigsuunan. Kaya kung di na siya maamindahan, time will come. Kani ako panlantaw lang. Kaning mga adik nga mogamit og marijuana, pwede nila i-circumvent mga higala ang ato ang balaod against illegal drugs. No? Pwede nila. Ingnon lang nila nga flavoring sa ilang vape, but actually, drugs na gyud ay. No? Drugs na gyud ay. Morning Joe, naulahi kog FB kay nag-charge pero ang radyo, gabumbom na minaw, si Alsonito Gibara. Thank you kayo, sir, ha? Ayun lang po pala biik, masuko na mong silingan. Si Lalay Salon din na sa puan, good morning. Iyar ba silingan, suko din ha, kay parting kusuga sa iyahang radyo, 90.7 Love Radio. Oh. May buntag din ha, Lay. Oh, si Tating Uruyan din ha, iyahang family, ha? Good morning. Lagandaghan na kita. Salamat kayo. Okay. Naamoy pagsalig. Dini sa programang Issue sa Masa. So, unyan taon-taon, no? Di atay nindot nga hisgutan. Lahi na pod ni mga higala. Kam tag-hisgutanan, eh. Kaning sugyot ni Magalong nga kung tinud-anay daw ang sa atuang presidente nga imbestigahon ni mga higalang skandal sa pundo sa flood control project, siya daw ang manguna. Pero niingon ang Malacanang through Claire Castro mga higala, spokesperson sa atuang Pangulo. Dili na. Dili pwede. Kung anong dili man ninyo na ipaimbestiga. Si Sandro Marcos ningon po dili mag-imbestiga ang mga congressman. Lahi ang paimbestigahon. Ug maimbestiga ni Mahigala, dapat apilon og imbestigar nganong kanang milyon sa mga congressman nahimo na narong bilyon. Unay dapat apilon mga Higala imbestiga, no? Importante na nga masalsal gyud na. Asa na gikan ng inyuhang kwarta? Nga kanang Congress serbisyo man na, dili man na negosyo in taon. Nganong nibutoy manag-ayo ang inyuhang salin. Mauna ba na ang katas sa flood control project katong 811 billion nga inyuhang gibahin-bahin, gihatag ninyo sa inyuhang mga binuhing kontraktor? Kaya niingon na raba si Mayor Magalong, 30 to 40% ang kickback mga higala sa mga congressman sa mga government project. Karay. Hadlok sila ni Magalong. Siguro, kanin si Mayor Magalong. Dati na yung sundalo eh. Naagyod siguro ni proof. Mao ni mga higalang, hadlok sila, maoy manguna sa investigasyon. Taon-taon, balik taman lamang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Umiiral pa rin ang habagat at apektado pa rin ito ang Katimugang Luzon, maging ang buong Visayas at Mindanao at nagdudulot pa rin nga po ito ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng bansa. So nakaka-apekto po ng weather system sa ngayon sa bansa ay ang habagat o southwest monsoon, maging yung mga localized thunderstorms na pwede pong maranasan ng mga pagkidlat at pagkulog mostly sa hapon at gabi. Ngayon po ay wala tayong LPA na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility, wala ring bagyo, pero maganda
antabay pa rin tayo sa magiging updates ng pag-asa ukol sa mga posibilidad ng pagkabuo ng mga panibagong weather systems such as LPAs at tropical cyclones. Samantala, para sa magiging pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, patuloy pa rin magiging maulap ang papawirin at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila, sa Pangasinan, sa buong Central Luzon at mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan sa maghapon sa Mimaropa Region, sa Calabarzon, maging sa Bicol Region. Kaya sa mga nabanggit nating lugar, patuloy nating paalala sa ating mga kababayan, saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan at maging alerto na rin ho sa mga posibilidad ng mga pagbaha. Lalo na po yung mga ilang lugar na ilang araw na rin hong nakakaranas ng mga pag-ulan. Samantala sa natitirang bahagi ng ng Luzon, dito po sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa Cagayan Valley, so sa natitirang bahagi ng Ilocos Region maliban sa Pangasinan, ay makaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at meron pa rin pong tsansa ng mga localized thunderstorms any time of the day. So ingat pa rin ang ating abiso at huwag kong kalimutang magdala ng payong saan man ang lakad natin sa araw na ito. Para naman sa weather temperature forecast po natin dito sa Metro Manila from 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahan. Malamig pa rin sa Baguio, 16 to 23 degrees Celsius, 25 to 32 sa Lawag City, 24 to 33 sa Tuguegarao, at 24 to 31 degrees Celsius sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay malamig rin from 23 to 30 degrees Celsius. Samantala sa buong Visayas, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at halos mga tuloy-tuloy o mataas na tsansa ng mga pag-ulan dahil pa rin po sa habagat o southwest monsoon. Gayon din dito po sa Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, dito po sa Northern Mindanao at Caraga dahil din po sa epekto ng habagat. Para naman sa pagtayo ng ating temperatura sa Cebu from 25 to 31 degrees Celsius, gayon din ho sa Iloilo City. Gayon din sa Kalayaan Islands at sa Puerto Princesa City, inaasahan natin from 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 31 degrees Celsius naman sa Cagayan de Oro at Zamboanga City. Samantala sa Davao City ay 24 to 32 degrees Celsius. Again, ang maulap at mataas yung chance ng mga pagulan ay ang Visayas, buong Visayas, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Northern Mindanao at Caraga Region. So ingat pa rin hong ating abiso sa mga kababayan doon, saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng payong. Samantala sa natitirang bahagi naman ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at mataas rin po ang tsansa ng mga localized thunderstorms dahil din sa habagat o southwest monsoon. Ngayon po ay wala rin po tayong gale warning na nakataas sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Ingat pa rin po sa ating mga mandaragat, especially yung mga gumagamit ho ng maliliit na sasakyang pandagat. At ang sunrise natin for today is 5:42 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:19 ng gabi. Yan ang latest mula sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Samtag, doon na may gala 14 minutos sa nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. By the way, sa Domingo sa buntag, ang Love Radio o Unilab na ay booth din sa Pilayo Street, no? So, pwede na niyo bisitahon na ay mga kuan dito, kanang gitawag na to mga tambal, mga vitamins, no? Anya napo dito ang mga probably mga personality sa kining Love Radio. So makita niyo dito si kuan, Lula Hubag, si Uncle Boy, si Mike Kiling, adto na dito. So kuan niyo, try niyo og kuan Pilayo Street, naibot dito sa Unilab og sa kining Love Radio. Good morning kay Rinaldo Amto. Si Asonito Guevara, kanunay gyud ang naminaw ni siya. Rinaldo Amto may buntag, balusong matina po ni siya dapita.
Si Abong Makasampon, good morning. Shout out sa may Matina Aplaya na minaw karon. Si Dora o si Bibot. Wilson Ersan, mayo nga buntag pod sa may Pag-asa Ilang. Pag-asa Ilang, good morning ninyo din mga taga Ilang. Ilang Tibungko. Isa naman na ito. Una karon lahi na ng Ilang, lahi na ng Tibungko. Good morning ninyo din mga taga Saksa, no? Maayong aga. Now, doon na may galay 15 minutos ang nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. Kaning istorya aning Magalong Manggod. Nanghagad siya kang BBM ang nakaparat. Kay iya namang gong gibisto daan nga naa siya'y listahan sa hatian, ana mga higalang pundo sa infra. Second, iya hapong gibulgar mga higala nga naa siya listahan aning 67 ka mga kongresman nga nakasapi ani mga higala gitawag na tog flood control project. Mao na nga sa kahadlok siguro sa Malacañang, no, sa kalisang sa Malacañang, nga ibulgar ng Magalong kung siya ang tahasan nga manguna sa investigasyon. Mga ipit og apil tong dapat dili ipaipit siguro sa Malacañang. Mao na dali-dali dayog pamalibad ang Malacañang nga dili na pwede kay naanay ahensya o grupo nga mag-imbestiga ana nga gitahasan kanang Regional Project Monitoring Committee. Ang problema mga higala kay inutil man na. Ha? Ngano nga inutil? Because beholden mga higala sa DPWH gyapon na og mga congressman ang mga naglangkob anang ilahang Regional Project Monitoring Committee. Wapay siguro apil pa na mga kaigsuunan sa bahinay. Ha? Apil pa na sa bahinay. Di na nila bahinon. Maghimo man nag-report nga adverse sa ilaha mga higalang interest. So maghimo yun nag-report, pahimuon yun na, report nga pabor sa ilaha para dili sila mga sunog sa ilahang trabaho o gion sana nilang billions of pesos nga flood control project mga kaigsuunan. Mao na din problema. Kaya kung si Magalong nagpagawas na istorya nga 30 to 40% ang kickback sa mga congressman, o niya, naay 67 ka mga congressman ang apil aning binuangan ni. Mahibalo na ang mga tao, magkaalaman na, labi na og interview na po si Magalong, niya siya ang leader mga kaigsuunan, manguna sa pag-imbestigaan ni. Dili gusto ang Malacañang labaw ng dili gusto mga higala, si Tambaloslos nga may tabo na. Wala na may cover up. Ang gusto ros Malacañang o ni Tambaloslos, investigasyon nga na ay cover up. Wala may abilidad si Magalong anang cover up. Tapatan man talaga. Ang gusto ni Magalong. So, ingon ni Ron si Claire Castro, ayaw! Naanay Regional Monitoring Committee nga in charge ana pag-imbestiga. Gani na himo, inutil gani, pastilan. Mao ni nakabahog tik-tik. Taon-taon, ato ni balikan, man lamang pipila ka mga pahinumdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops,
Take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics! Love Radio. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa ang Issue sa Masa. Sa 90.7 Love Radio, sa gyapon yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Sa pagkasaba, good morning din na kang Ella Ray Cutio, Wilson Ersan, Bong Makasampon, Reynaldo Amto, Alsonito Gibara, si Aniel De Leon na. Maimbuntag ninyo din ha. Alright, padayon ta mga higala. Now, nganong dili man mga higala, dawaton sa Malacañang ang hagit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga siya manguna sa investigasyon aning korupsyon sa gitawag natog flood control project mga kaigsoon. Kung ang tumong fair play, kung ang tumong mga higala katinawan unsa gyoy na itabo ang pundo, kung ang tumong ang pagtumbok kung kinsa gyoy nangawat aning pundo mga kaigsunan sa gobyerno. So, dinha palang daan, magdado na ta mga higala nga walay klaro ang istorya sa presidente. Tungod kay, kung tinuod siya ihatangan ha sa independent body mga higala, nga dili beholden ni congressman, dili beholden sa Malacañang, dili beholden sa DPWH o ni bisan kinsa, independent. Di ba? Si Magalong independent man. Nganong dili man musugot ang Malacañang? Kay na ang mga higalay gusto tabon-tabunan. Ang gusto siguro sa Malacañang, hawsyaw nga investigasyon, dili ning transparent investigation mga higala. Kay kung ang ilahang tumong masayran yun ang kamatuuran, ilaning alos Magalong. Sige, investigahan na dia. We will support your investigation. One takes away ang Malacañang. Kasi kinahanglan mo, suporta mi. Pero kung ang intention mga higala, dili aron sayron ang kamatuoran, aron tabunan ang kamatuoran, ayan, maunay dakong problema. Kaysa ako nang naistorya, ngano mampugod ning si Mayor Magalong nag-una-una na mag-istorya, labot sa iyahang naibawaan kung pila ang bahinay anang proyekto sa infra o pila ang mupaingon kang congressman. Anong nag-una-una po istorya? Kahuman mo recommend ka sa mong sarili nga manguna sa investigasyon, di pangka na kayo nga nakabalo ng yugag unsay kalakaran anang transaksyon sa infra din anang flood control. Gawas niya na pa siya gibahad nga nganlan daw niniyang 67 ka mga congressman nga nakasapi aning flood control mga di nasamot mga higalag kalisang ang Malacañang. Atong una galingoy-lingoy lang, karon naningkoy na gyud ang Malacañang nga si Magalong ang moimbestiga. Naningkoy na gyud. Hadlok siya. Tungod kay siguro, sa ilahang duda, lalom ning naibawaan ni si Magalong, yatis ning tawhanan ni, ug mauni ato ang paimbestigahon, mga booking yun ni, dili ang kamatuoran yun ang
dili ang kamatuoran matabunan ani. Mugawas gyud ang kamatuoran ani. Dili tani pa imbestigahon. Mao na ini tabo, di ba? Sa statement ni Bagalong, which is mao punay na dungga nato mga higala, pipila na katuig ang nakalabay, nga ang ginapangayo sa congressman 30 to 40%. Sa mga infra project mo na nga butoy kayo. Butoy kayo kay 30 to 40% mga higala. Ang ganansyaho na lang in town sa kontraktor, di na mulampas og 13%, masahay lugi pa. Kay malangay-langay ang fundings, naghiram og kwarta mga higala sa bangko or other financing institution, nagaporsyento kada bulan, nahurot lang ilang ginansya sa porsyento. Ang resulta, ang mga supplier maunay gamitong pinanser mga kaigsunan aning mga kontraktor. Ni samot kaluoy ang mga pinanser o kani ay mga supplier nga himo og pinanser. Ha? Wala rin ito mo. Labi na kanang mag-angat ng eleksyon, Ginoo ko, una-unahon na sa mga congressman o kuha ng ilang bahin. Ha? Mga gobernador, una-unahon na nagkuha na nila ilang bahin. E wengon dayon, gamito na ako nas kampanya, giwan, short yug ko. Ha? Igawas na, ako na ako. Oh. Di ba? Again, mayong buntag din na kang Dura Bibot Durin Danica kinaminaw diyan sa may Matina Aplaya. Gikan kang buong makasampon nina Matina Aplaya. So mauna mga kaigsunan ang problemang gisagubang. So with that, we can conclude nga kaning investigasyon nga giingon sa presidente nga gisakyan mga higala ni tambalos-los din ha sa Kongreso. Consuelo de Bobo Rani. Ha? Consuelo de Bobo Rani. Haron lang mo palakpak ang mga tao. Mo Atchop Boulevard mga higala ang mga tao. Pero deep inside, deep in their heart, nagsige nag-ingon nga, ayaw yun taon. Ayaw yun taon kay mga booking mini. Ana na mga higala. Ayaw in taon magalong-long. Ayaw yun long. Ayaw yun nag-imbestiga long. Ayaw yun din na pag-una-una na long kay mga booking yun niya nilong. Di ba? Silang ko galingon. Pero kung mugunit magalag microphone nila sa podium, kuyaw kayo. Hindi atin yan. Hindi pagmamayari yan ng mga opisyalis ng gobyerno. Pagmamayari yan ng taong bayan. Hindi dapat yan nakawin. Kuyaw kay mistoryang panuha. No? Dako ra ba dayon sa iyahang simod ug iyang tingog mga higala. Di ba? Kaya kung tinudoon yun nag-imbestiga, mahibawan yun na. Apilo nag-imbestiga na mga salin sa mga congressman, labi na ka ng Big Six mga higala, nga maugay mga bukunawa kayong dagkong nagsuyop anang punduhan. Unya, karon kay di man mga higala na maimbestigar na to. Kisa may paimbestigahon nimo. Ingon pa si Claire Cornelio, meron tayong Provincial Monitoring Committee na maaring mag-imbestiga niyan. Otro pod mga higalang nagdawat. Ha? Di ka mo dawat, tanggalong ka sa monitoring committee. Dawat ka na lang. Di ba? Naapa kay sweldo, allowance sa monitoring committee o per dime din na. Ya, naapa jud kay talay, nabahinan pa jud ka. So wala ka ng probinsya monitoring committee kung sa panang mga monitoring committee nga giingong Claire Castro mga higala, no? Kani si Claire Castro, ayaw to si Claire Cornelio kay buutan to. Claire Castro. Buutan to o ang iyang banang si Erwin Marino. Good morning ninyo din na brother. Mo ni Claire nga way klaro mga higala. Si Claire Castro. Kasi may mapaabot sa mga Pilipino alang investigasyon sa monitoring committee nga beholden man na sa mga congressman o mga local officials nga dagdawatan og talay anak mga higala mga infra project. O sa may malauman na to din. Wala na mga higalay transparency. Kay wa ay siguro appeal pa na sila sa pangwarta din ha. Di ba, DJ Sweet? 1+1. Equals never mind. Wala din.
kita nakadungog aning imbestiga aning naitabo sa flood control project, di na lang ta maglaom. No? Di na lang ta maglaom. Kay how siya o gihapon na. Wa na ilaing kapaingnan mga igala, how siya o gihapon ng flood control project investigation. Kinsa may mo imbestiga, sila-sila rang. Ang tumong ana, dili aron mo gawas ang kamaturan. Kung dili, tabunan ang kamatuorang na itabo sa budget sa flood control projects mga higala. Ay nako. Doon na 30 minutos ang nakalabay humaan ang alas 8 sa buntag. Muruyon tamo aning kang PNP Chief General Torre nga istorya. Oh. Nga wala gyud ay adik mga higalang gwapo-gwapa, pangit gyud daw ng mga adik. Oh. O niya, kanang adik sa uyab, General, unsa man na? Pangit na, gwapo na. Ha? Unsa may kasulti mo anang naadik sa uyab? Ha? Kanang naadik sa single mom, unsa may masulti mo ana, General? Naadik sa single mom, agaray. Ngilingig ng single mom. Ha? Uhaw pa na skamil mga kaigsoon. Di puntanan. Ha? Ingong pang single mom nako nga mga kaila. Ay, John Sos, Ginoo ko. Ha? Di na may mag-apas ana oy. Okay ra mig way dilig-dilig. Kuyawa okay ra daw nga ko ang mga amigang single mom og way dilig-dilig. Nya, dili pod mo hidlawon ma'am. Ano mga single mom. Ay nako, okay ra mi John oy. Og way dilig-dilig. Nako po. Okay ra way dilig-dilig. Manage the lipi og si Suarez na John. Milyon yun. Bilyon na gani. Bilyonaryo na. Nico Borbulya, good morning. Dadong next. Nagtanaw sa to ang programa. So, atong balikan. Kaning mga single mom. Duha ka klase. Duha ka klase ang single mom. Na ay single mom nga musugot na lag walay dilig-dilig. Og naapoy single mom nga di gyud mosugot og way dilig-dilig. Kanang mga naminaw na turong single mom din na. Asa mo dapita din ha. Kay kung diri mo aning grupo sa mga single mom nga mosugot og way dilig-dilig, mo nay ang inyong grupo gitawag na og basa, uga. Uga. Katong single mom nga di gyud mahimo og di madiligan, mao to ang gitawag og basa organization na siya mga kaigsuunan sa mga single mom. Kadtong gusto gyud madiligan nga single mom. Madiligan gyud. Di gyud makahimo o way dilig-dilig. Mag-alinga sa. Ma'am Christine Ampulokyo, good morning din ha ma'am. Paminaw og ayo ani. Mao to sila ang mga basa group, no? Beautiful, attractive and sexually active. Kuyaon. Bato sila ang grupo sa mga babae nga beautiful, attractive, and sexually active. Basa group. Di yun pwede di madiligan. Kani mga igalang mga single mom. Bobby Claro, good morning nina. Shout out ko din na. Bobby Claro, good morning. Kani mga single mom nga gusto gyud mga higalag, dili gyud gusto na og dilig-dilig, siguro nakakaunig tagam, na trauma siguro ni sa unang dilig basig. Gipasiritan gyud ni munang burag sirit sa bumbiro ba nga. Mga ipo gyud magusa ng mga ipo din. Hadlok na og dilig. No? Di na magpadilig. Single mom, di na magpadilig. Mamembro ka sa UGA. UGA. Ugly Girl Association. Ugly Girl Association ka. Ang imong kaliwat, dili nakakaliwat ni Adan og Eva. Di ba si Eva, gidiligan man puntong Adan. Si Sarah, gidiligan. Ni? Kasi itong bana ni Sarah di Jesuit. Abraham! Giapil pagdilig ni Abraham ang iyang katabang nga si Hagar. Grabe ko si Abraham mo dilig. Dapat ang iyang diligan si Sarah lang kay mo iyang legit nga sawa. Giapil pang iyang katabang nga si Hagar. Gidiligan po niya natin.
Mauto nga. Na narong nahitabo din kasamo ka ng Middle East mga higala. Tungod na sa sayop na desisyon. Tungod na sa sayop na pagpandilig ni Abraham kay giapil niya ang iyang katabang og dilig. Ay nako. Nya karon. Ha? Kanong na mga babae nga membro sa UGA, Ugly Girl Association, dili gusto mga higala anang dilig-dilig, labi na mga single mom. No? Kana sila, di na sila kalinya ni Adan og Iba, ni Sarah og Abraham, o ni Hagar og Abraham, nga gustog dilig, o kato si Haring David, hasta si Batsiba, asawa sa iyahang sundalo, iya pong gidiligan, dili na sila kaliwat. Kanang mga single mom nga dili na gusto magpadilig, dili na kaliwat ni Adan og ni Iba. Asa mo na sila nga kaliwat John? Kaliwat na sila sa cactus. Ngano kaliwat man na sila sa cactus John? Musugot lang og way dilig-dilig, mabuhi ra daw gihapon. Kaliwat sa cactus, musugot og way dilig-dilig mga higala. Mabuhi ra daw gihapon silang normal bisag way dilig-dilig kay ang ilang kaliwat dili si Adan og si Iba, kundi ang cactus sa disyerto. Ay, forbida ninyo. Ismuso kay mong dagko ba? Pwede, 6 minutos na, human ang alas 8. Atong balikan ni mga higala ang istorya ni General Torre. Kay, sa ako na ganihang gikanta, dili tanang adik, dili tanang pangit, adik. Dili tanang adik, pangit. Kung tinuod ni si Kulas, suspek. Kay ang iya bang dagway pangit. Di ba? Dili tanan. Dili tanan. Dili tanan. Dili tanang PNP chip abtik. Na ataroy PNP chip anemic. Dili tanan. Dili tanan. Dili tanan. Dili tanang general burit. Na apoy isa ka general karong bahog tik-tik. Dili tanan Muna gingon may galangan. Dili man na mahusgahan na to. Pinaagi lang sa dagway. Maingon na ka, pangit ka, adik ni. Pusasin eh. Bating na, pati po itong luuya, intaon itong mga apikig dagway. Oy, kung muna standard mga higala sa iyang anti-illegal drugs campaign. Basta bating na, adik na. No? Wapa po rin siya mingon. Ang iyang gingon. Ang kanang adik, pangit yun daw na. Adaghan ko na ilhan nga, perti ka pogi, perti ka gwapa, adik mga higala. Di ba? Labi na sa mga artista. Perting mga gwapaha, is kay panit, kutis por sila na mga higala. Pero adik. So, walay kamatuoran ng istorya ni General Torre. Aluman man po din baba ni General Torre. Aluman o baba ni General Torre mga higala. Murag, labo na ang iyahang istorya. No? Imbes, sige siya panaway, nga ang kampanya against illegal drugs sa panahong Duterte o Duterte administration, patay. Ang iyaha po ng kampanya batok sa illegal drugs, mga higala, walay patay, puro lang panaway. Iyang kampanya, panaway. Madugay ning panaway, mapanuway na yun ni madugay. Diba? Iyon siya, ang katong anti-illegal drugs campaign sa previous administration ni Digong, puro to patay. O karon, ang imong kampanya batok sa illegal drugs, puro rapod panaway. Ang mga adik, pangit ko no. Ay, nako. Nilo Paler, good morning din ha. Ahak, mawanted man ta tanang adik ani sir. Mao gani kitang mga apiki og naong maapil ta ani ka suspect. Pero kung masuspect ta, kay pangit ta, alabaw na siguro siya, mauna siguro himong suspect. Taw, balik taw, malama pipila ka baga, pahinom daw. Issue sa masa. Issue.
sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. Doon na may galay 41 minutos sa nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Again, kang big din kang pool sa Bolkatchoy. Diyan may bago applya. At bang din na sa Shell. Lami na ya din ng kuan. Mga luto daw din ha. No, nya labaw sa tanan. Lamion po daw ang iyahang mga angel din ha. Mga taxi driver. Nagtingkag ng dalunggan ani mga taxi driver na po DJ Sweetheart ba. Bitaw maot na mga higala nga comment. Especially for a public official mga higala nga ingno nimo nga basta adik bati gid og naong kay although wa nimo giistorya pero mahimo man gud yung suspect ang mga pangit og naong mga apiki og naong kani apiki og naong murag adik gid siguro ni di ba kay pangit man og naong dili man barometro mga kaigsuunan o ingno na tong sukdanan ang kapangit sa naong aron mo conclude ta nga kayang tawhanan ni adik siguro ni kay bati kay og naong di ba kadaghag mga naong piskay kayo mga higala daw sa waay gyud pero bagnos di ay nya kaning bating naong nga wa magbagnos imong suspitsa ang adik na hinuon na purbida dakong problema na mga higala kay diri baya sa Pilipinas alone daghan baya gyud pangit din unya kunta sa gwapo mas daghan ang pangit di ba nga naman usa may basihan mo diyon nganong mas daghan ang pangit diri nganong nakasulti man ka nga mas daghan ang pangit diri sa Pilipinas kaysa arangan ug itsura kay ang arangan ug itsura ato apang pangitaon ang mga batig naong mga igala atuan na lang ng panglilion og masuko ni mga pangit og naong parte ning daghan na may igala majority ni sa Pilipinas na tabangan nato ni si General Torre patay si General Torre kaigit og blues General Torre og tabangan nato daghan gud tang mga pangit di ba mo haramang mama nag-ingon nga gwapo ka di ba mo na gauge na to nganong mo ingon ta nga mas daghan ang pangit kaysa arangan og itsura diri sa Pilipinas okay ang arangan og itsura di na pangita pa nato asa man ko makabana, asa man ko makaasawa o garang gitsura in town para mabreedingan po niya ako ang kuan, ako ang kaliwat o kanang arangan og itsura, akong anak maarangan po. Di ba ginapangita pa nato? Kay kung daghan ang arangan og itsura, di na tamang ngita. Pick up po na lang nato diretso kay daghan. Pero ang gadaghan mga igala des Pilipinas, bati man gyud tag mga itsura. Di ba? Sa mata sa Ginoo, okay kayo ta, no? Walay problema. Wala man mga igalay classifier ng Ginoo. Walay classification mga bay. Pero og kita tao ang mutanaw, mas dagayod. Lakaw ra gud din sa San Pedro. Tanawar gud ang mga mata sa tanawar gud ang mga itsura sa mga tao da karon kay kadayawan man. Di ba mas daghan man gyud ang apiki mga igala og naong kaysa arangan. Nya karon kay daghan na rong apiki og naong, daghan ang suspek. Daghan ang suspect. Ay, nako. Irresponsible. Irresponsible statement mga kaigsuunan. Imong gipadunggan ang majority. Ang majority sa tong nasod may gala pangit. Minority lang ng arangan o gitsura. Kay pangitaon pa na nato. Kay kung ang majority, ang arangan o gitsura, di na tamangita. Ako ang sublion, di na tamangita. Igo na lang ta mo manguha, mo pili, anak. Di na ta magsigig pangita ang mga arangag hitsura des Pilipinas pangitaunon pa kay mga igala. Nga pangit ta tungod sa tong gobyerno nga why gihimo aron makapagwapo sa tong makapagwapa. Why? Because ang gihatag sa gobyerno puro ra mga higala problema.
ultimo sa ato ang panglawas na ta makaariglar tarong. So pag-ariglar na to, wa man tay kapaparlor kay way maayong panginabuhian, way maayong negosyo, way maayong trabaho. Unahon ta pa ng pagwapa-gwapa, pagwapo-gwapo, manggakutoy ato ang tiyan. So it boils down to the economy. Where the government must be held responsible mga kaigsunan. Di ba? Gobyerno na gyapon balik. Nya karon ingnon ta aning opisyal, dakong opisyal sa gobyerno, pangit na adik, basta adik, pangit. Unya kadtong mga adik, ang atong mga pangit nga dili adik, suspect na pud apil, pastilan. Ha? Lisod po kayo na mga higala kung maoy ato ang panungtan ng istorya ni General Torre, no? Unya taon-taon, ato ang mga higalang hisgutan, no? Daghan pamantag mga hisgutanan, no? Kumilik kaning justice system, amindahan mga higala, napatoy kang Vic Rodriguez. Pero, I'm sorry na amang ginatawag na to mga higalag supervening event or issue. Supervening issue nga maka-overtake anang ato ang giandam nga mga issue. But anyway, no, I will try my best by Monday. Move lang sa nato. No? Ato ang mga higalang ubang mga isgutanan nga dili nato makaya karong adlaw kay Biyernes na baron perti pa ni daghan na mga higala nga hisgutanan. Now kaning plano nga pag-aminda sa Juvenile Justice Act ni Kiko Panghilinan, ihiklin tani ngadto sa Webes, ikuyog tani atong kang attorney Vic Rodriguez nga disbarment issue, no? Unyang taon-taon atong balikan og isgot. Kaning kumilik. Okay. Ang ingon ni George Garcia, chairman sa Commission on Election, nga mag-imbestiga na po daw sila sa mga politiko nga nakadawat og donasyon gikan sa mga kontraktor nga naay project sa gobyerno. Kabaw na ta mga higalag, unsay sunod ani ni George Garcia. Asa ni ipuntirya ni nga investigasyon? Dito ni paingon kang Chis Escudero na pod mga bay. Muna giingon nila nga alam na this. Pero mag-imbestiga man ka, human naman ang election. Disqualification? Human naman. Dugay naman na si Escudero galingkod. Ato pa man ang nilabay nga eleksyon na nakadaog. Kay maghimo na pod o propaganda aron daoton si Chis Escudero kay wala mo tuman sa plano mga higala labot sa impeachment ni Vice President Inday. Tanggalo na po na nila, ila na po ng ilisdan. Ang kapalaran ni Chis Escudero, pangutana, mahisusama pod kaha sa kapalaran ni Mig Subiri. Nga gitanggal kay wa mga higala mo tuman sa People's Initiative nga gusto ni Tambaloslos. Kani, ato di magigala onyang hisgutan, human lamang pipila ka nga pahinumdom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ano bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik ta mga higala dili sa Tabaragkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. Nindot po tong tirada ni Senador Marcolita. Kay iyang gipikhan si Vice Ganda, kay siya na po mahigalay, gibi-ay ni Vice Ganda na wa gyuday kalipay sa dagway ni Marcolita kung siya magtanaw. Balikan siya mahigala ni Marcolita nga endorser siya anang mga online gambling na musamot na gyud ni mga higalag kaipit ning online gambling. Daghan na kay mga senador nga dili gusto ani mga higalang online gambling. Bobby Claro, good morning. Hilig po daw siya mga higala o kakto.
minutos. Kuan man ni disc jockey man ni si kuan, si Bobby Claro. Si Bobby Bombero man siguro ni. Oo. Kauban ni kuan pod, sige paminaw sa tong programa, mga disc jockey minaw sa to na po ni disc jockey maminaw sa tong program. Si Mario Pinduco din na sa IFM. Sige po paminaw sa tuang programa. Kaya nagkita mi ningon siya nga nagasubay gyud daw siya sa tuang programa. Salamat kayo Mario Pinduco sa imuhang pagsalig. Wala ka mo salig dahil din na sa inyo. Amigo tamagod ni. Kauban na to pod. Kani adto mga igalabutan na si Mario Pinduco. Minaw gyud siya pirmi og kanang issue sa masa. Kay update daw siya sa mga balita o issues. Salamat. Alright! Una 52 minutos. Ano kalabay? Humana ang alas 8 sa buntag. Ibawason tani may galang na bilingas. Yan sa ito aga panagpuyog sa programang issue sa masa. Aning issue may gala may tungod sa Comelec. Wa pa gani masulbad ng iyahang dako kay problema nga 5 million counts of cyber cases nga gifile ni attorney Harold Respicio sa iyaha kay iyang gipanghilabtan ang mga software mga higala, iyang gipangilisdan nga why abiso atol sa May 2025 midterm elections. Nang hilabot na po ron ani nakisawsaw na po mga higala kay maghimo daw siya investigasyon aning mga politiko nga nakadawat og donation gikan sa ilahang mga amigong kontraktor nga nakakontratag project sa gobyerno. Referring to the 15 contractors mga bay, nga na-mention sa presidente nga maoy nagbahin-bahin mga higala sa 811 billion peso nga flood control project. Ayan, unsa intensyon ni George Garcia na pod mga higala? Na ba siya intention aron tabangan ang gobyerno nga mahibaw-an og unsay kamatuoran labot aning isyuhan ni? O na ba siya intention aron ipiton ang mga lawmakers aron mukaryo na pod sa iya sama anang mag-angat ang eleksyon nga mubayad aron iyahang padagon? Or ang iyabang intention nagpa-Achop Boulevard kan Tambaloslos aron tagaan na po siya mga higala laing talent fee para iya na pong ideposito dito sa Hong Kong sa iyang personal para ba daw ni personal account dito ambot na ko sa katino. So daghan kay ta mga higala og mga pagduda tungod sa dagway pa lang aning George Garcia suspect na. Dagway pa lang suspect. Ikasan kay ngaw. Pero di man gyud ta mo ingon mga higala nga husgahan na to pinaagi sa ilahang dagway. Pero sa mga nahibaw-an lang nato nga trabaho niya nga gipangsiko-siko niya mga politiko, lokal ug nasyonal niya tumilaban election para padagon with the promise nga padagon mga higala. Ni kalampag kay wa makadaog ang isa di ay gipangayuan pod. Iya din ging sa reconsideration ka na lang nako padagon. Daghang kaso ni daghang kontrobersyal ni mga higala si George Garcia karon mag-volunteer pa nga mag-imbestiga. Unsay to mo? Magpasikap na po siguro ni panuwak o mangwarta. Walang na magpasikap o mangwarta. George, unaha sa nang tubag. Unaha sa nagtubag ng imuha din hang problema, George. Kanang cybercrime nga imuhang allegedly na committer. Kaya gipanghilabtan nimong software sa computer nga supposedly di ka manghilabot without human intervention, imuhang gipanghilabtan 5 million counts of cyber libel, ambot lang og pila na edad nimo mapriso ka makagawas ka anang panahon. Unahan siya sa George tubaga sa na ayo sig apil-apil anang ubang mga problema. Napaman siguro ubang ahensya nga mas kredibilidad o bona fide mga higala nga musosian ng hitabuan. Kana sang imuhang kaso klaroha sana tungod kay ang mga tao karong panahona nagduda na nimo. Nga ikaw usa ka opisyal sa Comelec nga tikasan ang wartahay. Nay duda pa lang.
ayaw pabuta nga mo conclude na ang mga tao kay wa nimo na giklarog tubag kung unsa gyoy nahitabo niadtong milabay nga eleksyon. Kay si Attorney Israelito Torion o si Attorney Jimmy Bundok nag-file na pod og kaso labot anang election fraud nga imuhang hinimuan niadtong milabay nga eleksyon. Dapat maunay unahon nimo og hikutar karong panahona. Ay napakisawsaw na, ha? Magpabida-bida na po ka para musikat og makakwarta na po. Wa pa ka matagbaw anang 1 billion account nimo nga gilik, no? Kasi kay nag-leak anang 1 billion kaping nga account mga higala ni George Garcia dito sa Hong Kong. Ha? Dungan-dungan man to tong pag-leak mga higala sa mga bulawan ni Bongbong Marcos dito sa Hong Kong. Ha? Mga unexplained wealth, mga ill-gotten wealth. Yan. So, ako pa, aning George, magpahilom-hilom ka na lang din ha. Oh? Dako naman siguro na kwarta itong milabay ng eleksyon. Ya karon daghan kay kag atubang nga mga kaso. Tama-tama na. Ha? Ikapiyansa na nimo or ikabayad kung makumbikto ka. Oh, tungod kay kaning imong atraso gyud. Ha? This is a mockery of electoral process kung ato ang maigalang tanan. Imong gibinuangan ang electoral process nga diin mao gisaligan sa katawhan nga mamili supposedly kung kinsa ang ilahang gusto nga ibutang ilang masaligan sa ato ang panggobyerno nga mao'y mahupot sa ato ang arindas panggamahanan. Pero imuhang gibalasubas. Ha? Imuhang gipanghilabtan ang resulta sa eleksyon. Gipadaog nimo ang pildi. Ang pildi imong gipadaog, ang daog imong gipildi. Unsa kang klase. Maayo pag mo resign ka na lang din na kay daghang mga Pilipino wa na gyud intawo nimo ganahin. Oy, wa na pud tay oras mga higala. Na ay oras di na ato. Programa na di na pud mga higala mag-ikot. Antod sa Lunes puhon. Ato ani mga higala ipadayon ning ubang nabitin nato nga mga isgutanan. Lunes puhon. Lunes medyo nihit ang mga isgutanan ana. Basta Lunes mga higala puwera na lang kung naay mga super bining event or issue nga mahitabo. Apano na ta magbulag-bulag mga bahay ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Dili abilidad apan ang pagkamakanunayon maoy motapos sa mga pagsulay sa kinabuhi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hangtod sa Lunes pohon, dini sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Salamat, maayong buntag, and keep safe always, mga bay! Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!